Sa man akong buhat eh. Tungod na ko na wala si Dodong. Ay, Dong. Kanang Mori ra ba to si Mama Dong? Nangita jud paagi Dong para lang ma-happy ka ba? Dong. Sorry na ba? Dong. Dong. Tungod ni mo nga nawa si Dodong. Kamaya man ang tanan Dong. Sa luwa ko Dong. Ikaw pasaylo nga ra kay. Ako kay kog problema ron. Dong. May adlaw nga di ko maghilak Dong. Himingaw sa tong manghod Dong. Sa luwa ko Dong. Lak pa kag dugo dira diti ka pasaylo. Dong. Kay di na jud mabalik si Dodong. Dong. Ay si gunit-gunit nga ra. Ay si gunit eh. Nati kang pasaylo. Adi ka mo. Hawa na ko. Dong. Ay si gunit-gunit nga. Ayo. Ay, te. Sa man, te? Kami hatod mo dimos. Suot mo, te. Ayun lang, te. Suot mo, te. Noon sa rin siya dong. Pangutana na siya ay. Buraan ninyo. Bata pa kayo, no? Nang, dong. Ito, te, kanang sayo. Sala na ko, te. O, nang wala si Dudong. Bata. Ano ka malagtawad na buha eh? Noong sa paano? Linawag. Yan, no? Bata pa kayo, no? Ma, Noong ka manuot na mga manghol. Lang! Lang, ano ang ganyan yun sa mga nila? May namalagyan ng bata! Inungdan ni mo mang ano na ba dire? Nanarbaho ko! Nanarbaho ko ng mga taon mo! Karolino na nagkianak! Ano? No! Ayaw biyahe na! No! No! Ginanta mo nga, gibilanta mo sa iyong mga manghod. Ang tingnan iyong mga manghod, kaya ako naman narbaho ko para ninyo. Para makakaon ko, maka-school lang iyong mga manghod. Para ngayon nanaaw ninyo. Gibiyahan ninyo nagpasag dyan. No. Ano nimiya masag ka na mo ma. Tumali mo! Tumali niyo! Oo, mga igsuomin ni mo dong. Si kuya ni mo. Ug ako si ate. Luya sa dani nila. Pasagdaan sa nila. Tapos pasagdan manggod nila good. No. Sagdan naman luya sa dani. Paistat naman. Huwag mas pagaan. Tungod ni mo ma, tungod ni ninyong duha. Ikaw sad ma. Ikaw sad te. Imora ka o galingong giuna-una. No!